Bulawan. Ang oras para sa pagsayaw. Karong gabi na, kakaana to importansya ang oras pinaagi sa pagsayaw. Ang oras sa kabulawan, hindi naging babalik. Busa, ganito na pagpili sa mas maayos na lugar. Para sa kausaban, para sa katawan, o para sa mga kawatunan. Mao kini ang among pinugdan sa inspirasyon. Ang among oras, among gihatag. Para sa kultura, para giusa, o garbo sa sunod. Kami ang grebo sa Kabataan Esthetic sa Cluster 3. Bita sa Lawan di sa Harun. Bita ang Lawan Festival. Contingent number 3, tribo sa mga kabataang aesthetic sa Cluster 3.